Kumpleto, hapsay ug hanay ang pagtunol ni outgoing Mayor Ernesto Evangelista sa mga dokumento sa mga engkargado sa umaabot nga mayor sa lungsod sa Santo Tomas nga si Mayor-elect Rolando De Hesica. Kuyog ni Mayor Evangelista ang iyang anak nga abogado nga si Attorney Eliza Evangelista Lapinia sa dihang gipahigayon ang turnover kuyog ang transition team sa grupo ni De Hesica. Gitunol sa umaabot nga administrasyon ang mga dokumento sama sa Comprehensive Development Plan, Annual Investment Program, Government Assessment Report, Comprehensive Land Use Plan, Executive Legislative Agenda, Santo Tomas LGU's Devolution Transition Plan ug uban pang dokumento nga dunay kalabutan sa operasyon sa lungsod. For the last 3 years as to the paghatag og maayong og dekalidad na health services, social services, kanang responses nato kung naay kalamidad, no? Naanak ang katong responder ni Tomas. It's a 24/7 operations. Kalamidad man or man-made na disaster, nag-operate na kaya wala man na siya sa una. And ang katong pagpakdang sa corruption. Sa turnover as directed by the ILG, katong gihatag nila tanan na gikuha nila sa checklist is atong i-provide na tanan and turn over na dito sa incoming administration para ma-assess na po nila asa sila magsugod for Santo Tomas. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.